Hey mga katambay, mas kasalaag ka sa kawang channel karon. Naisikat nga kanta kaning gitawag nila Labis na Nasaktan by Jinilin Yabo. Ato aning gamag version tambag para sa eleksyon. Okay? Kung karon ra po ka nakalaag diri, subscribe na lang, pa-support ba? Pagana. Okay. Labis na Nasaktan by Jinilin Yabo. Tambag sa eleksyon version. Check it out, show. Okay? Hapit na eleksyon, karon ang mayupuhon. Mga politiko, mayuhon na kaayo, nagpahumot na sa mga tao. Makita na nimo bisan asa sa mga post sa social media. Mga propaganda na'y nanghatag og kwarta, pero ayaw gyud ka pagpadala sa umaabot nga eleksyon. Atuwag yung ayon, atong kilatison ang angayng pilion sa bisan unsa man nga posisyon. Kanang dunay igong katakos, nahigugma pud sa mga kawos. Dali nga duulan, dili pud kawatan, ug dunay lig-on nga baruganan. Andam siya mo serbisyo skayuhan sa mga tao. Dunay kahibalo mupadagan sa gobyerno, ug dili siya trolls ni bisan kinsang tawo. Dunay kahadlok sa Ginoo, ang konsensya niya limpyo. Mao mga igsuon ato ang ayuhon, kung kinsay angayan nga pilion sa maabot nga eleksyon. Ato ang ayuhon kung kinsay pilion sa bisan unsang posisyon. Okay, vote wisely mga katambay. That's all. Thank you.